unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nisulti sa San Pablo nga or ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. Ito na maghinit kapag dili mabasa, paminaw. Kapag dili mabasa, nagdugang. O man imuhang tawag ang argumento ganina, di ba? Sige. Admitahon ako na ang imong challenge nako. Admitahon ako ha. Gisundan ta kasi imong gisulti. Sa panahon ni San Pablo, wala pa'y Biblia. Kay wala pa'y Biblia ana nga panahon, pero ang iyang gipunting mao na ng Biblia. Kisa nasulti nimo ana? Ay mauna ang kanang Biblia. Asa ba? Unsang sitas, kay para wala ka nagdugang, unsang sitas. Anak ka. Sa wala mo ra makigbata nga masigan na alas kamot. Anaon ko nimo kay og Biblia pulong Biblia wala may kanang imong argumento gilubong ka. Unsang sitas tabi? Sitas. Sige. Ay babaaha sitas. Unsang sitas sa Biblia kapitulo bersikulo nga nisulti sa San Pablo nga or ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. Paminaw. Nangutana kag unsay sitas. Nakahibalo ka nga walay mabasa ngay ana. Imo kong ipangutana. Walay mabasa. So, ang itahon nimo karon nga nagdugang ka. Wala ko magdugang. Walay mabasa. Wala ko magdugang. Sayo sa admitahon nimo karon nga nagdugang ka. No. Ako mangutana ko. Ito na maghinit kapag dili mabasa, paminaw. Kapag dili mabasa, nagdugang. Mo man imuhang tawag ang argumento ganina, di ba? Basta dili gani mabasa, nagdugang. Kay wala may mabasa nga nagsulti ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios, so nagdugang ka. Sige. Admitahon nako na ang imong challenge nako. Admitahon nako ha. Pero ako'y gamay ra. Admitahon. So nagdugang ka di ay. So ikaw ang naibo sa imong kaugalingong argumento. Kapag dili mabasa, di tinuod. So dili ka nagdugang, ikaw di ang nagdugang. Dili, no. Paumanas ako. Ayos ako sa pawe. Wala pa gani ko mahuman mo. Dili, gigukod ta ka. No. Ayos ako sa pawe. Gigukod na ko imong argumento, no. Gigukod na ko imong argumento kay magpatuyang magug ka. Magpatuyan ka ba sa imong mali? Magpatuyan ka ba? Patuyan ka. Angkon na gani ka. Nya pagkaman ako pagyanaon nimo, ikaw mo'y anak ni angkon ka na. Ang ako puli-puli tabag solte. Ayoko sa pawe para makasabot ko lang ang nananaw. Sa pawan, gigukod lang ta ka. Okay. Ako ha. Ako sa ha. Paumanon sa ko nimo ha, pwede. Pwede sa ko nimo paumanon. Sige daw. Ano sa amang kamahuman? Basi ugma pa kamahuman. Dili, dali ra ni. Bantay dali ra. Sige daw. Sige. Ning anak man ka nga admitahon nako nga ako'y nagdugang kay walay mabasa. Sa dili pa nako na admitahon, mangayo ra ko gamay nimong pabor. Mangutana sa ako nimo og matubag nimo ni mo admita dayon ko sa imong challenge. Mangutana sa ako. Asa man nabutang ang pulong sa Ginoo? Asa nabutang? Asa nakasulat? Mao na ako'y pangutana og asa siya nasulat. Ang pulong sa Ginoo, ako sumala sa balaang kasulatan kanang giingon ni San Pablo, huptin ninyo ang tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong og sa sulat. Sumala pa sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay siya may nagtudloan na kanang giingon nga pulong sa Ginoo nga nasulat og wala masulat, kanang wala masulat refer na sa apostolic tradition. Kanang gitawag og nasulat refer na sa gituuhan namong Biblia. Kamo awat-awat naman mo. Wa mo original inyo. Wala lagi sige. Unsa nga tradisyon mga gisulti ni San Pablo? Unsa nga mga specific nga tradisyon? Tagaay kog isa. Specific, number 1 kanang misa. Number 2 kanang pagsaulog nila, pag-commemorate nila sa pagkatao sa Ginoong Jesucristo December 25. Tradisyon na. Tradisyon. Karon kay tradisyon man na ang December 25. Unya dili nato makaplagan sa Biblia. Tradisyon gani no. Ayaw ba? Bago lang yan naging tradisyon. Tradisyon lagi. Tradisyon pero dili nato makaplagan. Simple yung tradisyon apostolic tradition.
Unya kay wala Ana man na sa si Biblia nga. Wala man na sa Biblia nga ayaw lagi i-celebrate. ingon lang nga wala lagi sa Biblia. Ayaw ba? Pag yung Oo. gani pulong gani sa Dios gani, kami mga Katoliko nagapunting na sa nasulat o wala masulat. Kung kanang di sa Biblia wala na masulat, diha tan-awon sa tradisyon. Mao ni punto na mo Tradisyon. Mr. Magwayen. O si prueba na mo Oo. nga tawag ini nag-commemorate sila, naghandom sila sa pagkataong Kristo. Kabalo sila ano sa mahuman, ano sa magkambyo ang edad ni Kristo. Kabalo sila. Mabito, basahon niyo San Lucas Kapitulo 2 sa ikat-12 anyos ni Kristo. San Lucas 3:23 sa ikat-30 anyos ni Kristo. Kung wa sila kabalo sa birth ni Kristo, anong kabalo man sila, ano sila magkambyo ang edad? O niya, sa tradisyon, gitudlong ang ilahan ng gihandom. So, mala pa na St. Theophilus, Telesporus, around 1st, 2nd century, 3rd century, si tawag ining Hippolytus of Rome. December 25 nagisaulog. O niya, saan na ni mo ron? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sando II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.